Hello guys, for today's video, payday, bogas, palit day. Oh my god. So guys, kami padulong nami sa among magkuha pa may sweldo no. So dara. Ayan. Oops. Miking kwarta. O padulong mi sa gasolinahan kay magpagasolina mi. Paul Tangkyan. Tapos, inganaon guys, para mapuno din siya ba. Parang sulit, swak, sulit, sulit na sulit. Padulong na may palingki guys. Sumani ang view. And the view. So love it. Diba? So love it. Asa ko makita na? Oh my god. Dara ko. Pangisi-ngisi. Dara siya. Mamalit mi. Bugas. Diri mi mamalit. Bugas. Dara siya. Siya may kuan. Ihamang sweldo ron. So siya mamalit og bugas. Oh yeah. Dara, isa ka sa kalaman. Pauli mi guys. Ano siya, highway ni siya, padulong Digos. Ang dara ko, pabiyo-biyo ko diri. Mamalit mi og sudan. So, tanasan ako, no? Taps. Kani akong gigadahan. Ano sila isda? Sinabaw. Charan. Daraday guys. Tulay ni. Mo ni ang tulay. What? Mamalit mi og pan. Kana nga pan. 5.20. Rami kayo. Dara na. Abot na mi guys. Dara palit. Ug naday tao diri sa likod guys. Yang giputol ang kahoy nga dako. Habit na mahawan. Gamay na lang. Hawa na kayong likod guys. Guys, thank you for watching. That's it for today.